higala, malipayong pangumusta kaninyong tanan. Kumusta naman mo? Aniya na usab kita sa ato nga takna sa pagtuon nga diin ato nga susihon o ato nga himuan og discussion ang atong lesson number 4. Naa naman ta karon mga higala sa lesson number 4 ug ang atong lesson number 4 giuluhan kini og get up and walk. Tumindog ka og lumakaw. Faith and healing. Pagtuo og ang kaayuhan. Mao kini mga higala ang nagalangkob og sa gihapon ang ato nga kauban dinhi sa takna sa pagtuon, ang ato nga madasigon og charming personal ministries and Sabbath School Director dinhi sa atong kaumahan sa South Philippine Union Conference, si Pastor Sigundino Asoy. Og uban gihapon kanato mga higala ang ato nga maabtik, madasigon nga pangulo sa mga kababayen-an sa South Philippine Union Conference in the person of Ma'am Pinky Gulfan. Okay. Kumusta ninyong duha? Maayong adlaw kaninyo Pastor Asoy og Ma'am Pinky. Ay adlaw Pastor Gingi. Og pangumusta usab kanatong tanan mga higala. Ilabi na kaninyo nga nagasunod sa ato nga programa sa takna sa pagtuon sa Hope Radio, dinhi sa ato nga television og sa ato nga live streaming sa ato nga internet. Pangumusta sa mga kaigsunan nato sa lain-lain nga mga dapit dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Dalaygon ang Ginoo nga nakahigayon kamo sa pagsunod. Pastor Asoy, tingali may mga pangumusta o sabi ka ang ipadangat. Ako sa pagpangusta sa atong mga kaigsuonan sa Tibok Mindanao sa upat ka mga missions ug conferences. Labi na gyud diha sa Osamis na dungog nako ang mga kaigsuonan sa ilang feedback nga kanunay sila ang nagasubaybay sa atong programa sa takna sa pagtuon. Labi na gyud sa matag adlaw nga Sabado sa matag buntag nagatan-aw sila. Unya dito sa Butuan, atong mga kaigsuonan sa Northeastern Mindanao Mission, sa Zamboanga Peninsula Mission, sa Davao Mission, sa Southern Mindanao, sa General Santos City, o labi na gyud usab diri sa atong buhatan sa Cagayan de Oro, ang North Central Mindanao Conference. So, among pagpangusta ninyong tanan, kamong malipayon karon sa pagpaminaw sa ato ang programa sa takna sa pagtuon. Ako sa pangumustahon ang atong mga tigpaminaw diha sa Bagong Taas o sa Valencia, sa Mountain View College, bisan pa diha sa mga lugar nga naa sa mga suok-suok nga nagpahibalo nga sila tanaw gyud dining atong takna sa pagtuon. Salamat mga higala, aniya na kita sa atong pagtuon. Ang ato nga memory verse makita mga higala dinha sa Matthew kapitulo 9 bersikulo 5 nga diin ang nagaingon dinhi mga higala. Asa may labing sayon buhaton ang pag-ingon nga ang imong mga sala ginapasaylo na gikan kanimo, or ang pag-ingon tumindog ka og lumakaw. Atong tan-awon mga higala ang mga lain-lain nga mga episode sa New Testament nga diin si Ginoong Hesus nagapang-ayo sa mga may nagbalatian. Una, na-record din sa atong Domingo nga leksyon nga dunay giayo sa Ginoong Hesus nga usa ka tawo nga may sakit nga leprosy. Kaniadto mga higala kanang leprosy maunay pinakangilingig nga sakit. Karon ang mga ngilingig karon AIDS ug uban pang mga balatian, pero sa una maunay ngilingig kaayo. Kani nga klase nga sakit related ni siya Pastor Asoy sa kanang pagkahugaw sa tao, kanang kung ikaw na ani nga sakita, ang judgment sa mga tao nimo, ikaw makasasala. Sanglahon, no? Unya, makita po nato din mga higala ang sugilanon sa Roman centurion, pangulo nga sa sundalo. Ang centurion maghisgot man tag usa ka gatos ka sundalo. So siguro mga company commander ni kung karon pa mga higala nga diin giayo usab niya ang iya ang sulugoon servant nga nagbalatian dito sa iyang panimalay. Unya mga higala ato pong mahisgutan dinhi sa makadyot ang
maong tao nga paralitiko nga dili na makalakaw, unya giayo gihapon ni Ginoong Hesus, mga higala. Makaplaga na to sa atong lesson karon nga semana nga ang healing takes place sa diha nga dunay faith, dunay pagtuo. Now, Pastor Asoy og si Ma'am Pinky, makasayt siguro mo, asa mang dapita dinhi nga nag-demonstrate og faith kaning mga tao nga akong gihisgutan kaganina nga nagpasundayag sila nga doon sa pagtuo ngadto sa kang Ginoong Hesus. And why is it necessary nga kanong kinahanglan man nila nga mutuo? Dili ba nita maayo mga higala og walay pagtuo niya ato ning hisgutan gamay? Ang pagtuo sa usa ka tawo may labot ni siya kung unsa ang resulta sa butang nga iyang gituhuan. Sa ato pa, kung siya nagtuo gyud nga may resulta ang iyang pagtuo, kinahanglan mutuo gyud siya nga naayos siya. And then, murag automatic na siya nga moresulta siya og positibo sa iyang lawas kon balatian, ang iyang gituhuan nga mamaayo ra siya. Kay ang hunahuna bisa tao, 80% ana nagaapekto kung unsa siya sa iyang balatian, kung mamaayo ba gyud siya. Psychologically may labot na siya. Tinuod na, ma'am. Daghang salamat kaayo sa imo ang explanation mahitungod ni ana. Ang pagtuo mangod mga higala is an exercise of the mind. No? Exercise of the mind na siya mga higala nga kinahanglan nga ang imong hunahuna musalig ka. Nindot na mga higala, tinuod na labi nag imong ubanan sa positibo nga paghunahuna, no? Kay makatabang man sa imuang lawas nga mo respond sumala sa imuang positibo nga hunahuna. But faith is more than just positive thinking, mga higala. Tungod kay ang positive thinking taman lang man sa imong kaugalingon. Pero ang pagtuo nga gipakita dinhi sa mga sugilanon, Pastor Asoy, mutuo man gyud ka sa usa ka tawo nga si Ginoong Hesus who is outside of yourself, dili lang sa imong kaugalingon, kay usay kaning positive thinking musalig man ka sa imong kaugalingon, no? Pero kani ngadto kang Ginoong Hesus, mao hinungdan nga naayo sila. Ingana ba ka mahinungdanon, Pastor Asoy? Sa sugilanon, labi na gyud diha sa atong lesson sa chapter 8, kung imong tan-awon ang tao nga naay sangla man nga term, leper, no? Tanawa gud ang statement niya, ingon siya, "Sir, if you want to, you can make me clean." Sa ato pa kanang positive na gyud sa daan nga kung imo gyud kong ayuhon sir, maayo gyud ko kay na ikaw man gyud ang mag-aayo. Kabantay ka nga sa background, tan-awon nimo ang verse 2. Ang tao, no, the man suffering from a dreaded skin disease came to him. Siya gyud mismo ang unsa man. Miduol kang Ginisos, unya ang ingon diri, he knelt down before him. Gawas nga miadto siya kang Ginisos, miunsa pa siya. Miluhod siya, mihapa siya kang Ginisos. Sa ato pa makita nimo nga ang humility ba, ang pagka mapainobsanon sa tao uban sa pagtuo, gikinahanglan gyud kaayo sa iyang kaayuhan. Mao na siya ang punto diha. Salamat Humble kayo. siya, dapat mapainobsanon siya nga moduol ngadto sa Ginoo. Kana, nindot na nga panghuna-huna mga higala. Kung imong giila si Ginoong Hesus nga healer, tig-ayo sa mga balatian, muduol ta ngadto kaniya. Sa diha nga ikaw muduol ngadto kaniya mga higala, siya mo ay mo perform sa butang nga dili nimo kaya sama sa pag-ayo sa imo nga balatian. Otherwise, katong tao nga may sangla, katong tao nga paralitiko, katong centurion nga nagmasakiton, kung naa pa lang ito sila mabuhat nga kaya sa ilang kaugalingon, di na tumuduol ni Ginoong Hesus. Pero na-sense nila mga higala nga wala gid sila mahimo sa ilang kaugalingon, muna nga miduol sila sa usa ka tawo nga dunay kagahom sa pag-ayo ni ana. Ingon ana ka importante. Usa ka butang nga akong nabantayan, Pastor Gingging, nga gi-mention sa atong lesson, ug importante kay ni mga higala nga atong bantayan. Nag-ingon din he will draw close to those who are willing to be forgiven. Ha? Sa ato pa, sa Ginisos, muayos siya ni atong tao nga unsa man. Andam ba? Willing ba nga maayo? Kay lisod man kay ayuhon ng tao nga dili andam?
Wilisod kaayohon ang tao nga dili mo painobsanon. Dili gani kabuyukbo sa authority or sa power sa Ginoo, imposible kay nimo nga makabaton kag kaayuhan. Pero dugang pa na pastor, lisod kayo ang usa ka tawo nga pasayloon o makadawat og kapasayloan Dili nga man wala ipasaylo. siya magapangayo og kapasayloan sa iyang sala. Meaning there was a confession before that. So sa diyang mapasaylo na siya, unya naa siya willingness, submission sa iyang kaugalingon ngadto sa gahom sa Ginoo. I think that is the time nga gamhan siya sa Ginoo. Salamat kayo. Ang inyong giistutan karon Ma'am Pinky og Pastor Asoy, inyong na-touch gud ang usa sa mga dynamics sa pagtuo nga importante daay kaayo mga higala. Kaning pag-ayo daay sa usa ka tawo nga gihisgutan dinhi atong sabton usab nga may relasyon usab ang kapasayloan sa atong mga sala. Kay sagi ka isugid na nimo kaganina Ma'am Pinky, mahitungod sa ang kaning sa mind factor ba ang unahuna sa tao mga higala, dako kay na sa contribution ngano nga ang tibuok natong lawas nagbalatian, nagmasakiton. Mauna nga kung ikaw nagbalatian, duna kay nakaapekto kani mga higala, posible nga nakaapekto kani sa mga kasalanan nga atong nabuhat. Kung napiktuhan sa sala. Naapektuhan sa sala mga higala tungod kay ang konsensya usahay maghatod kanimo ngadto sa balatian. Guilt. Very Guilt ba? Yeah. Mao man na unsay binisaya og guilt. Mao na mga higala. So salamat kay nga inyong na touch ka na early on sa ato nga discussion. Balik tagamay mga higala mahitungod sa kaning pagtulunan, mahitungod sa pagtuo. Nga dunay importante kay nga mga bersikulo nga nagaingon sama sa gibasa nimo Pastor Asoy nga miingon ang ang tao nga lepros doon na siya sakit nga sangla miingon if you can, ang Greek word ana mga higala kay dunamis man, ang English nga equivalent dynamite, power mga higala. Sa ato pa imong ilhon nga si Ginoong Hesus mga higala dunay kagahom. Dunay kagahom. Unya kung imong tan-awon po diri sa chapter 9, makita nimo mga higala nga sa diha nga nagtan-aw si Ginoong Hesus sa usa ka tawo nga paralitiko, nakita niya ang ilang pagtuo, ang pagtuo sa mga tawo nga gadayong. Dili lang ang pagtuo sa tawo nga paralitiko kundi ang sa mga tawo nga gadayong. Unya balik ta atong tawo nga centurion, pangulo sa mga sundalo, nakita nimo mga higala nga mingon siya nga, sir, mauwaw man ko, di man ko angay nga I do not deserve. di man ko angayan nga mudawat nimo, sir. Sugua lang ko, ingna lang ko ang imong pulong mura baog. Ikaw na karon ang commander, ako na karon private, sulti lang ko, sugu ako kay ako nang buhaton. Maayo siya, maayo ang akong sulugoon. Mauna ang statements of faith nga nagadala og healing. Girecognize man sa Ginoo Pastor Gingging, kabantay ka sa verse 10, ingon siya, I tell you, I have never found anyone in Israel with faith like this. Wala gyud ko kakaplag og usa nga nakabaton og pagtuo sama niini. Kadtong senteryon ba? Pagduol niya sa nga wala di ko angayan. Pero sulti lang kay maayo na gyud ang akong kwan pastilan. Makita nimo ba nga naa na gyud niya, naka-built-in na gyud niya ang iyang pagtuo nga tos buhi nga Dios nga siya gyud ang gamhanan nga makaayo. Balik ta sa discussion nato ganina nga connection sa balatian ug sa spirituality, ma'am. Ngano man nga gi-connect man sa Biblia di ay kaning pagpangayo natog pasaylo mahitungod sa pagkaayo sa ato nga panglawas, no? Kinahanglan di ay gyud kaayo bani nga makonekta, ma-restore ta una sa atong spiritual relationship ngadto sa Ginoo before sa physical nga relationship. Importante gud kaya na mga kaigsuonan nga ang atong mga tinaguan nga sala nga posible nga mo'y hinungdan sa maong balatian, mao ni siya ang ug mapasaylo gud na sa Ginoo ug batug-an niya na sa Ginoo ang iyang matinaguang mga sala, marag malimpyo bitaw iyang konsensya. Sa dahang malimpyo iyang konsensya, murag malinaw ng iyang hunahuna
nga kining maong balatian nga madaghasol niya, di siya katulog, di siya baayo mukaon. Sa diha nga nakabaton siya og grasya og kalinaw sa gikan sa Ginoo. Murag automatic ba nga murag mawala na sa iyahang balatian kay happy naman siya. Peace of Anytime mind. he can accept whatever is the verdict sa the end result of his sin. Kay nga naman napangayuan niya kapasayloan kang Ginoong Hesus. Nag-ingon ang balaang kasulatan nga ang akong kalinaw akong ibili ninyo. Dili sama sa kalinaw nga hinatag sa kalibutan, kundi ang kalinaw nga gikan sa Dios. Mauna ang imong giingon, ma'am, ug nagpasalamat ko nga imo nang gihisgutan nga may dako kaayo nga kalabutan di ay mga higala nga ang physical restoration, ang pagkaayo sa atong panglawas mga higala, muabot na siya apan ang una gid ay gi-restore sama sa gihimo ni Ginoong Hesus mga higala ngadto sa mga nagbalatian gi-restore una niya ang espirituhanon pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Mao ni mga higala ang kamahinungdanon kaayo sa ato nga leksyon. Mangutana lang ko ninyo sa practical nga basis ba karon. Sa tanan bang higayon kung ikaw magbalatian niya muduol sa Ginoo, maayo ba gyud ka physically? Kung muduol ta, Pastor Asoy, sa karon ba at all times mao ba gini ang mahitabo nga kung muduol lang ta sa Ginoo, tanan nato nga mga sakit, physical nga mga balatian, maayo ba ta? Sumala sa na-eksperyensyahan ano yung mga tawhana? So far sa record sa atong gibasa, based gyud sa ilahang faith. Sa atong panahonan karon wala ta kabalo og depende kanami mga tao gud nga mangayo nga murag tininuod pero ang tinuod lang sa ilalom naay pagduha-duha. Naay mga doubts ba. Pero sa record sa dihang miduol sila nga fully gyud ang ilang pagsurrender ngadto sa Ginoo. Giayo man sila sa Ginoo. Mao na ang record sa ato ang gipangbasa sa atong lesson. Nasab ko lain nga panghunahon na ni Okay. Pastor kay makaingon man pud ta nga katong tawana nag-alagad man gito sa Ginoo pero nganong namatay man to sa iyang sakit nga daghang nagampo. O basig misguided ta ani sa kanang ginagmay lang nga panghunahon na no kung magagmay badag ko. Ang akong nasabtan sa dihang usa ka tawo pinagi sa iyang pagtuo magampo siya sa Ginoo nga mamaayo siyang balatian, either ang tubag sa Ginoo yes or no or wait sa ato pa di ta mo yung assure good nga okay kay wa man tubaga sa Ginoo akong ampo wag gyud pagtuo dili ang akong pagsabot ingon ani Pastor ang Ginoo concern for kanang gitawag spiritual healing nga maoy magdala niya sa kamatuoran nga ang consequence of sin, mao na ang consequence of sin, dili gid na siya ma-reverse sa Ginoo. Dako kayo na mga higala nga kana bang gilangkuban sa ato nga gihisgutan karon, no? O tinuod na nga kung muduol ta ngadto sa Ginoo, atong giila siya nga siya ang pinaka healer sa ato ang tanan nga mga balatian, mga higala. Apan more than physical healing, ang pagduol na to sa Ginoo, ang spiritual healing maoy importante kay sa Ginoo. Atong batnan mga higala nga dinhi sa kalibutan ang atong pagkinabuhi dinhi lumalabay lang. Dili ta forever nga magpuyo dinhi dili ta mo last diri ba forever dinhi sa atong pagpuyo. Apan mga higala kung kita moabot ang panahon nga magtakbuyan tagbalatian unya wala ta maayo sa atong balatian mga higala, dili buot ipasabot mga higala nga si Ginoong Hesus wala nato tuuhi, dili buot ipasabot nga wala taayuhan ni Ginoong Hesus kay kulang ang atong pagtuo og dili pud buot ipasabot nga wala pumapasaylo ang atong sala. Apan hinumdumi mga higala nga kita lumalabay lang dinhi. Kung moabot ang panahon nga mamatay ta, pinaagi sa itong balatian, dunay langit ng pulianan nga giandam ang Dios kanatong tanan nga bisan kita mo panaw dinhi sa kalibutan mo talikod kay agi sa itong mga balatian didto sa langit ng pulianan og dinhi sa nabag-o nga yuta nga kalibutan mga higala wala na lunlun na nga kalipay kalinaw wala nay balatian. Pero mga higala na ay prinsipyo din sa healing nga gihisgutan ni Pastor Asoy kaganina kanang nagaingon nga ang Ginoo
makaayo siya sa bisan unsa nga balatian. Kung gusto niya nga ayuhon ka, sumala sa iyang kabubuton. O mao na, sumala sa iyang kabubuton mga higala, mao na nga ang atong pagduol sa Dios inubanan sa pag-ampo nga Ginoo. Niduol ko nimo, doon ako'y pagtuo nga makaayo ka sa kong balatian, kay wala may imposible kanimo. Apan ang imong pag-ayo, sumala sa imong kabubuton, og angay nga imong ngalan pagkatahuron og mahimo nga madungganon agi sa pagkaayo niini. Apan kung dili man ayohon, walay sapayan. Wala gihapon mawala ang akong pag-alaga diha kanimo. Akong i-elaborate further kini akong gisulti ani. Kini siya nga aspect sa kinabuhi sa tao nga nagampo gyud nga tubagon sa Ginoo ang iyang gipangayo, gikabay-an nig maayo sa kaaway sa Ginoo. Sa hinungdan nga madiskuryo ang usa ka tawo nga tumutuo kang Ginoong Hesus. Forgetting nga kanaday nga aspect katong giingon nimo nga kung imong kabubuton Ginoo, kay na may mga tawo nga ang iyang yung pag-ampo wa nay lain yang kinabuhi gidedicate na sa Ginoo. Apan sa mga pagsulay ba nga na iyang na-eksperyensyahan, wala tubaga ang iyang kanang actual gyud nga pangayo niya nga ayoon siya. Pero sa diha nga nakabaton siya kalinaw, pagpasaylo sa mga sala, makaingon siya sa Ginoo nga bisan di siya ayohon, let God be God. Daghang salamat kayo ma'am sa imo ang pagdugang sa explanation mahitungod ni ana. Karon mo proceed ta gamay mga higala sa dili pa nato tapuson ang atong discussion sa takna sa pagtuon sa lesson number 4. Kanibang kuan Pastor Asoy katubitang naay usa ka tawo nga miduol ngadto kang Ginoong Hesus nya miingon siya nga pwede ba nga mosunod ko nimo Ginoong Hesus apan pasagdi sa lang ko nga ako lang sang ilubong ni akong amahan. Unya kay ang tubag ni Ginoong Hesus mura mag medyo harsh kay miingon man siya nga pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang minatay. Unya sumunod lang kanako unsa may buti pasabot ani nga di na lang gideta ani mo unsa may buot pasabot ani Pastor Asoy. Actually, kapag ingon sa Ginoo nga pasagdi ang mga patay nga magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Actually ang punto ra gyud diha nga make God as your priority. Okay. Himoa ang Ginoo nga mao'y priority sa imong kinabuhi. Tinuod ang paglubong sa patay higala. Ingon kag dili bugod na importante. Importante Pinaka-importante na siya pero ang Ginoo nagingon nga himuo na to siyang priority. Ang Ginoo na'y bahala sa imong kinabuhi. It should be the first priority sa ato kinabuhi. Mo nagingon siya nga let the dead bury their own dead. Ang importante you go and preach the kingdom of God. Actually ang sulti sa ato mga higala nga mga scholars nga nagtuon sa balaang kasulatan nagaingon didto mga higala nga wala pag yun namatay ang iyang amahan. Usa ni sa mga suggestion sa mga scholars nga wala pag namatay ang iyang amahan ug wala pagali nagsakit. Kundili ang buti pasabot ay atong tawo nga miingon nga ako sa ilubong kanang Ginoo makasunod ra ko nimo pero napaman ko'y mga ginikanan ako sa nilang serbisyuhan. Unya ra inig mamatay na sila. Unya ra mawala na ni sila. Ay hala ko mosunod nimo. Mao nagingon ni Pastor Asoy nga mo nagingon dili po to pasumangil ma'am kuan lang yun dili niya priority pa karon wala niya gi-priority ang Ginoo ba make God as the first unaha siya kanang tanan Ginoo may nagkontrol ana nganong imo man ang unahon siya lay unaha ang Ginoo nay bahala Tinood man na pastor kay na may ubang mga tao nga at the verge of their decision making to follow Jesus Christ. Mingon sila nga, unya na lang ko inig-retire na ko mag-alagad. O kay naa pa ko'y buluhaton. Ang tinuod nga rason, mao nga, dili pagit sila kadawat sa kamatuoran, kay maulaw pa sila sa sosyedad. Kay naa sila katungdanan, naa sila, mahadlok sila nga mawad ang trabaho, unsa pa diha ang mga rason. So wala na priority ang Ginoo. Sakto ka, Pastor Asoy. Higala daghan kaayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod niining atong programa sa takna sa pagtuon. Salamat kaayo nga atong natagaan og pagtagad ang lesson number 4 about faith and healing ug nakaplaga nato nga ang mga bulawanon nga mga pagtulunan mahitungod niini. Sa dili pa ta motapos dunay pinasahi nga awit nga giandam ang takna sa pagtuon alang kanatong tanan.
Dalaygo na mo nga Diyos nga amahan, mo among handom nga kining among paghisgot sa mga balaanong pulong, amo tang masabtan o Diyos ang lintunganay niini alang sa among mga kinabuhi nga maghatod kini kanamo sa paglig-on sa among pagtuo diha kanimo, maingon man usab sa among mga hinigugma nga tigpaminaw ni ining takna sa pagtuon. Panalangini silang tanan o Diyos, asa man sila, og tabangi kaming tanan nga maandam kami ng adlaw nga among gipangandaman sa imong pagbalik, kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.